This is the day that the Lord hath made. We will rejoice and be glad in it. Atong nahibaloan sa part 1 nga ang Diyos mao ang maglalalang sa tanang mga butang. Og sa tapos niya ang paglalang, iya kining gihatag sa tao ang tanan ingon nga gasa nga walay bayad. Nahimo kining iyang dominion nga walay bisan unsa nga gikatampo niya ni ana, kay gihimo siya sa Dios sa katapusan naman nga adlaw sa iyang paglalang. Sa adlaw nga ikapito, ang Dios ug ang tao nagdungan sa pagkalipay sa inauguration sa laing pagkasulti, induction of office. Kay mao kini ang adlaw nga giturn over sa Dios ngadto sa tao ang whole creation. Giturn over nga full and free nga walay bisan unsa nga gikatampo ang tao niini. Apan ang pagkaprinsipe sa tibuok kalibutan, nakuha ni Satanas pinaagi sa limbong kang iba. Og tungod sa gugma ni Adan, kang Eva, mituyo siya sa paglapa sa sugo sa Dios aron sa pag-unong kaniya ngadto sa kamatayon. Sa dihang si Adan misupak sa Dios, ang iyang pagkaginoo, ang iyang pagkaprinsipe sa tibuok kalibutan nakuha ni Satanas. Busa, hangtod sa pag-abot ni Kristo sa una niyang pag-anhi, si Satanas gihapon maoy prinsipe ni ining kalibutana. Apan sa tikas nga paagi, si Jesus mingon, ako dili na makigsulti og daghan kaninyo, kay muanhi ang prinsipe ni ining kalibutana og siya walay unsa man kanako. Juan 14:30. Ingon siya sa 16, kay ang prinsipe ni ining kalibutana ginahukma na. Unsa pay lain nga tawag ni Kristo sa yawa? Juan 12:31. Karon kini nga kalibutan pagahukman. Karon ang punuan ni ining kalibutana paghinginlan. Oh. So, si Kristo miila. Misulti, nakasabot nga ang yawa maoy prinsipe ni ining nga kalibutan. Punuan. Og ang tawag pod ni Apostle Paul sa yawa, Dios nga letter D ni ining kalibutana. 2 Corinthians 4:4, mingon si Apostle Paul, nga kanila gibutaan sa Dios niini nga panahona sa kalibutan ang mga salabutan sa mga dili matinuohon. So unsa may hinungdan nga magpasimba o magpatahod ang yawa? Dunay hinungdan nga nung magpasimba siya o magpatahod siya. Lucas 4:5-7. Og siya gidala sa yawa sa usa kahataas nga bukid. Og gipakitaan siya sa tanang mga gingharian sa kalibutan sa makadiyot lamang nga panahon. Busa naghimo ang yawa og usa ka beautiful panoramic viewing sa tanang kanindot og attraction ni ining kalibutan. Nyaon sa iyang giingon. Og miingon ang yawa ngadto kang Hesus, kanimo igahatag ko ang pagbulot-an ining tanan. Og ang himaya nila kay kini gikatugyan kanako. Og igahatag ko kini kang bisan kinsa nga akong buot paghatagan. Busa kung ikaw magsimba sa akong atubangan, miingon ang yawa, maimo ang tanan. Ihatag ko ang pagbulot-an. Nga nung nakaingon ang yawa nga ihatag ko ang pagbulot-an. Ang Diyos mingon sa Genesis 1:26, ug mingon ang Diyos, buhato nato ang tao sumala sa atong dagway, ingon sa kasama nato,
ug magabuot sila sa mga isda sa dagat ug sa mga langgam sa kalangitan ug sa mga kahayupan ug sa tibuok nga yuta ug sa tanan nga mga nagakamang ibabaw sa yuta. Pero ang Yawa mingon, gikatugyan kanako. Kinsa ang nagtugyan niini kaniya? Walay lain. Ang tao lang nga gihatagan sa pagbulutan, maoy nagtugyan niining tanan ngadto sa pagbulutan ni Satanas. Apan, walay labot ang Diyos ni ana. Sila lang duha. Pero ang pinakatag-iya nga maglalalang nga naghatag sa tao, walay labot sa ilang sabot. Sa unsa man nga paagi nga nakuha kini sa Yawa. Roma City 14, apan ako lawas nun nga gibaligya ilalom sa sala. Mausab ang giingon sa Roma 3:9. Nan unsa man mga labing maayo bakita kay kanila, dili sa bisan unsa nga paagi. Kay gisumbong na nato nga ang mga Hudiyo o ang mga Hintil usab nga silang tanan anaa ilalom sa sala. Busa, tungod sa usa ka sala, dili mga sala. Tungod lang sa usa ka sala sa usa ka tawo, ang tanan na iya na sa Yawa. Na iya na sa Yawa ang tanan. Apan gikan sa tawo, gikan sa tawo lang, dili gikan sa Dios. Unsa may buti pasabot sa pulong tanan na iya sa Yawa o na iya sa Yawa ang tanan. Buot ipasabot na iya ang mga langit, ang mga dagat o ang isda, ang kalasangan o ang kalanggaman na iya sa Yawa, ang yuta o ang mga mananap, na iya pod ang hamiling mga bato, mga salapi, mga bulawan, mga precious stones o mga gitawag na tog minerals, mga katubigan, og tanang kabungturan, ang trono, og ang pagbulotan na iya. Kini lang ba ang naiya sa Yawa? Dili lang kay kana. Asta pod ang gihatagan sa pagbulotan nga mao ang tao na iya pod mismo sa Yawa. Maoni ang bot ipasabot nga na iya ang tanan. Unsa man ang buhaton, aron nga ang tanan makuha pagbalik. Unsa may buhaton, aron nga makuha pagbalik ang tanan. Dinhi musulod ang plano sa pagtubos. Unsa may tubsununon, ang tanan. Unsa nga tanan, mga langit, mga dagat o isda, mga kalasangan o kalanggaman, ang yuta o ang mga mananap, ang mga miling bato, salapi o ang bulawan, mga katubigan, ang tanang kabungturan, ang trono, ang pagbulutan, tubsununon ang tanan. Mauka na ang unang tubsununon nga gihatag sa tao ngadto kang Satanas. Pero kana lang ba ang mga tubsununon, ang whole creation? Dili lang kay ang whole creation mo itub sununon. Apil kita nga tao. Ug bisan pa gani ang uban nga mga butang nga wala nako na enumerate. Tubsununon ang tanan. Busa dunay plano sa pagtubos sa tanan. Pila man kaha kapaagi aron mabakwi ning tanan. Adunay duha kapaagi. Ang unang paagi sayon lang. Kung sa'y giingon sa Yawa, kung ikaw magsimba sa akong atubangan, maimo ang tanan. Mao kini ang usa ka paagi nga sayon og walay hago, walay sakripisyo. Si Kristo makahimo sa pagpili niini nga paagi. Og kini nga paagi sayon lang og dali ra. Apan bisan kini sayon, wala si Kristo
pili niini nga pagi. Kining pagiha ilad. Tinuod maya ni Kristo ang tanan kun musimba lang. Apan ang mahitabo, mailalom siya sayawa uban sa tanang mga butang ug madugang hinoon siya nga sakop sayawa. Oh, ilad man to. Ang ikaduha, bayran ang bili. So dunay bili aron matubos ang tanan. Dinhi sa ikaduha, matubos ang tanang butang sa laing pagkasulti, malukat nga dili siya maapil sa pagkailalom sayawa. Kun kini ang iyang pilion, mabakwi ang tanan ug ang yawa mahinginlan. O, mahinginlan ang yawa. Kun usa ka katag-iya, unya mabayra ng imong gipanag-iyahan, wala ka na ilabot pagkahuman. Juan 12:31, karon ang punuan ni ini nga kalibutan pagahinginlan. Apan unsa kadako ang bili sa sala nga maoy kantidad sa katubsanan? Kay maumay pagbaligya, mausab ang pagtubos. Mabasa nato mga igsoon sa Roma 6:23. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Bugna 5:9, og na nag-awit sila sa usa ka bag-ong awit nga nagaingon, kay ikaw ang namatay og gitubos mo ang mga tao sa imong dugo alang sa Dios. Gikan sa tanan nga banay og pinulungan og katawhan og nasod. Busa, kamatayon may bayad sa sala, kabatayon ang tubos niining tanan. Unsa nga klase sa kamatayon nga bayad alang sa katubsanan? Walay laing kamatayon, eternal death. Kay dili paigo ang temporal death. Kun paigo ang temporal o physical death, nan walay maimpirno. Og dili na si Kristo kinahanglan magpakamatay. Ang kamatayon ni Kristo, mao ka ng kamatayon nga tungod sa sala. 1 Korinto 15 versikulo 3, kay una sa tanan gitugyan ko kaninyo ang akong nadawat usab, nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala, sumala sa mga kasulatan. Ang kamatayon sa mga katawhan karon, walay ikatabang sa mga sala, kay dili bayad sa sala. Kini gitawag sa Biblia nga pagkatulog lang. Mao nga daghan ang mabanhaw unya nga alang sa kamatayon nga silot sa ilang mga sala nga mao ang kamatayon tungod sa gisalikway nila nga pagtubos. Apan kang Kristo lahi nga kamatayon, kay bayad sa sala. Naantos niya ang kasakit nga bation sa mga maimpirno pohon. Mao nga nabayra na ang atong mga sala, kay ingon ni ini ang iyang naantos. Unsay naantos ni Jesus Christ, naantos niya ang eternal death. Ang eternal death lang, mao ang bayad sa sala. Busa kung namatay ang mga tao karon, pagka hero ba o martyr ba, dili na makatabang kay wa nay ikatabang sa bayad sa sala. Bisan unsa nga klase sa penitensya, walay ikatabang bisan unsa kagamay kung sala ng hisgutan. Bisan unsa kadako nga salapi, unsa kadaghan nga donation, unsa ang effort nga natampo sa cause, walay ikatabang sa pagtubos. Ni dunay ikatabang sa imong sala. Kay ang sala, matabangan lang, mabayran lang sa gitawag natog eternal death. Dali kaayo ang pagkasala ni Adan. Apan
dili malitok ang pag-angtos sa pagbakwi niini. Kinabuhi, dugo nga ulaon sa kasakit sa eternal death ingon nga lukat. Pagkamahal nga bili. Marcos 10:45. Kay ang anak sa tao mianhi, dili aron pag-aalagaran, kundili sa pag-alagad o sa paghatag sa iyang kinabuhi nga lukat alang sa daghan. 1 Timoteo 2:6, nagingon nga naghalad sa iyang kaugalingon nga lukat alang sa tanan. So ang katubsanan o ang lukat sa tanan or tubos diha lamang sa bugtong anak sa Diyos. Mahimo ba nga magpakamatay siya dayon aron malukat ang kalibutan? Oo, mahimo. Pwede nga pag-abot diri ni Kristo, patay dayon. Apan mingaw kaayo ang kalibutan kung namatay siya dayon ingon nga lukat. Nganong mingaw man? Kay walay tao. Nganong wala may tao? Abi nimo igsuon, mas dako nga problema ang sulbaronon nga naa sa kahimtang sa tao kay sa yuta o sa tanang butang nga tubsunon. Ang kalibutan o ang tanang butang sa creation, tubsunonon man kay nahatag man sa yawa. Ang kantidad sa tubos ana, blood of Jesus Christ nga mo suffer sa eternal death. Mao ka na ang katubsanan ni ana. Apan kung diretso siyang mamatay, matubos niya ng tanang creation, pero wala ang tao. Mas laom pa ang problema sa tao para siya matubos. Nga dili paigo ang kamatayon lang sa cross. Ang dugo ni Kristo bayad sa sala og sa nabaligya sa sala nga mga butang. Apan, dili ni makatabang sa gikinahanglan nga pagkamatarong nga gikinahanglan sa tao nga makapuyo sa nalukat nga langit ug yuta. Akong ipaklaro, ang dugo ni Kristo nga bayad sa tanang mga butang nga nabaligya sa sala ug bisan gani bayad sa sala, walay ikatabang sa gikinahanglan nga pagkamatarong nga gikinahanglan sa makapuyo unya sa nalukat nga langit ug yuta. Kay bago ka makapuyo, inig malukat na ang langit ug yuta, kinahanglan ka og pagkamatarong nga wala makasala bisan makausa. Ikaw nga tao, dili ka kapuyo dito kung dili ka ingon ana kamatarong. 1 Korintos 6:9-12, kun wala ba kamo manghibalo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Kinsa ang mga taong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ang mga taong dili matarong, ang pangutana, pila kabuok ang dili matarong? Roma 3:10, ingon sa nasulat na, walay bisan kinsa nga matarong, bisan usa lamang. Dili kamo magpalimbong, bisan ang mga makihilawason, bisan ang mga magsisimba sa Dios-Dios, bisan ang mga mananapaw, bisan ang mga mahilayon, bisan ang mga mapatuyangon sa ilang kaugalingon uban sa mga lalaki, bisan ang mga kawatan, bisan ang mga masinahon, bisan ang mga palahubog, bisan ang mga mapanamastamason, bisan ang mga malupigon, sila dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Na, busa kinsa may dili ingon ani? Kita ba dili mga ingon ani sa na-enumerate? Asa man makaplagan kining mga salaa nga dili makapanunod sa gingharian sa Dios?
naa sa kasing-kasing natong tanan. Bisan kini, wala pa nimo mahimo sa gawas, kay ikaw wala nagpalahubog o wala nakapangawat o wala sa bisan unsa, wala ka nakapanapaw o wala ka nakapakigilawas, pero kining mga salaa naa man sa atong heart. Busa, kitang tanan dili matarong o dili makapuyo sa gingharian sa Dios. Unsa may paagi aron mahimong matarong kay wala may usa nga matarong. Pinaagi ba sa mga buhat sa kasuguan? Pinaagi ba sa pagsunod sa Ten Commandments? O pinaagi ba sa pagsunod sa bisan unsay gipasunod sa atong mga leaders, mga pastor o sa imong church? Dili. Dako kaayo nga dili. Kay unsa may nasulat? Roma 4:5. Apan niadtong wala magbuhat kun dili nagatuo kaniya nga nagapakamatarong sa dili Dios nun. Ang iyang pagtuo ginaisip kaniya nga sa pagkamatarong. Busa, ang pagkamatarong nga gikinahanglan aron makapanunod sa gingharian sa Dios. Bulag, gawas sa imong mga kahimuan sa pagbuhat sa maayo o sa kasuguan. Klaro kayo ang gisulti sa Galatia 2:16. Ngani sa himbaluan ta, nga ang tao wala pakamatarunga gikan sa mga buhat sa kasuguan, kundili pinaagi sa pagtuo ni Hesukristo. Bisan kita mituo kang Kristo Hesus, aron pagapakamatarungon kita tungod sa pagtuo kang Kristo. Og dili tungod sa mga buhat sa kasuguan. Giklaro ang konklusyon, kay tungod sa mga buhat sa kasuguan, walay bisan unsa nga unod nga pagapakamatarungon. Kinsa ra ang matarong? Si Kristo ra. Og ang uban kaninyo kaniadto sama ni ana, unsa man ang atong life? Life nga naa sa gitawag sinful life. Nakita sa kahugawan. Apan unsa may nahitabo sa dihang mituo ta kang Kristo nga mao lamang ang bugtong matarong? 1 Corinto 6:9-11. Apan gipakamatarong kamo sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Og diha sa Espiritu sa atong Diyos. Sa unsang paagi? Pinaagi sa pagtuo. Kinsay makahimo nato nga mutuo ta aron mahimong matarong? Si Jesus mitubag og mingon kanila. Mabasa sa Juan 6:29. Kini mao ang buhat sa Diyos nga kamo managtuo kaniya nga iyang gisugo. Kinsa deng buhat kini nga kita magatuo? Buhat sa Dios. Dili dayta kapanghambog nga kita magtutuo kay kita nahimong magtutuo tungod ra pod sa Dios. Unsa may paagi sa Dios aron makatuo ta kay iya man dening buhat nga makatuo ta kang Hesukristo aron mahimo tang matarong? Roma 12:3. Ingon sa sukdanan sa pagtuo nga gibahin-bahin sa Dios sa tagsa-tagsa. Busa, ang pagtuo dili iya sa tao, iya sa Dios. Og ang tuuhan sa tao aron mamatarong siya, si Kristo Hesus. Busa, kung nahimo tang matarong pinaagi sa pagtuo, dili ta mas maayo kaysa uban. Dili ka kaingon, aw, sala ninyo kay wala mumutuo. Dili ka kaingon. Dunay sala nila sa dili pagtuo, tungod kay ang pagtuo, wala nila dawata. Apan kun ikaw midawat sa pagtuo nga gikan sa Dios, ug maong nakatuo ka kang Kristo Hesus, nga mao'y hinungdan na himo kang matarong sa tubangan sa Dios, iya ra gihapon ang tanan. Iya ang pagtuo, iya ang pagkamatarong, iya ka.
ang tao bisan unsaon dili nagyod mamatarong bisan unsay iyang himuon hangtod sa kamatayon. Mahurot maniyag balhin tanang denomination o magtuman sa tanang tulumanon sa tanang relihiyon apan walay pagkamatarong diha ni ana. Aduna nay mga sobra 35,000 ka mga narehistrong sikta kung wala ko masayop. Hotdon manimunig balhin-balhin ng tanang mga siktaha o kining sobra 30,000 ka mga denomination. Adunay nagkalain-laing ritual, adunay nagkalain-laing tulumanon, adunay nagkalain-laing mga doktrina. Mga buluhaton, kung balhina nimo ni tanan o buhaton nimo ang tanan nga tulumanon ining tanang mga siktaha, mamatarong ka na ba? Ang tubag, dili, kay walay pagkamatarong diha nilang tanan. Naalang sa kinabuhi ni Kristo ang pagkamatarong. Mao nga kinahanglan nga sa dili pa siya mamatay dayon, busa nga gikinahanglan nga dili siya mamatay dayon tungod ni ini nga hinungdan. Unsa hinungdan nga dili paigo nga mamatay siya dayon? Tungod sa problema nga pagkamatarong. Walay taong matarong, busa walay taong makapuyo sa new heaven and new earth. Inig malukat na niya siyang dugo. Busa, kinahanglan magkinabuhi sa siya. Aron nga doon na siya'y righteousness, nga mahimong gift, nga madawat sa tao, aron nga ang taong dili matarong, nakabaton sa pagkamatarong nga walay iyang gikatabang, og makapuyo siya dito sa yuta nga wala po'y iyang gikatabang. Unang Korinto 1, versikulo 30, hangtod sa 31, mabasa nato. Apan gikan kaniya, anaa kamo kang Kristo Hesus, nga alang kanato, gihimo nga, number one, kaalam gikan sa Dios. Number two, pagkamatarong. Sa number three, pagkabalaan. O sa number four, pagtubos. Aron nga, sumala sa nasulat na, kadtong magahimaya, papahimayaa siya diha sa Ginoo. Busa kung dunay kaalam, diha sa Ginoo. Kung dunay pagkamatarong, iya sa Ginoo. Kung dunay pagkabalaan, iya sa Ginoo. Ugang pagkatinubos, iya sa Ginoo. Busa ang maghimaya, maghimaya diha sa Ginoo. Walay imo, walay ako, walay iya sa tao. Mao kini ang mga gikinahanglan aron ang tao makapuyo balik sa yuta nga malukat. Kinahanglan mahatagan siya sa mga qualifications. Unsa man ang qualification nga makapuyo ka sa langit, sa yuta, bagong langit, bagong yuta nga matubos unya sa iyang dugo. Number one, nga qualification, dapat matarong ka sa kinabuhi nga sinless life. Mone qualification sa makapuyo sa langit, perfect righteous person. Og koy kay nakasala ka naman, dunay ikaduhang qualification nga makapuyo ka dito. Kinahanglan ngang imong mga personal sins, mabayran nimo sa kamatayon sa eternal death nga bayad sa sala. Ikatulong qualification nga makapuyo ka dito. Kinahanglan doon na kay perfect right holiness. Dapat balaan ka. Unya, before ka makapuyo dito sa new heaven and new earth, gikinahanglan nga doon na kay eternal life. Gikinahanglan ni kay unsa may pulos kon ang yuta matubos sa walay katapusan, unya ikaw walay eternal life, unya matapos pa. Mumingaw gihapog balik ang bagong langit o bagong yuta. Gikinahanglan
nga naa kaniining tanan nga mga qualifications aron makapuyo ka sa yuta. Isaiah 60 verse 21, ang imong katawhan usab, silang tanan mamahimong matarong. Sila sa walay katapusan, magapanunod sa yuta. Ang mga sanga sa akong tinanom, ang buhat sa akong mga kamot, aron ako pagahimayaon. Kanang pulong ako nag-refer ngadto sa Dios. Gihimo o giandam na ni Jesus ang tanan-tanan nga gikinahanglan nga qualification. Iya kining gitanyag ingon nga kupa nga puno sa tanang gikinahanglan alang sa kaluwasan. Unsa tong tanan nga gikinahanglan sumala sa atong gi-enumerate? Sinless life. Matarong nga kinabuhi nga wala makasala bisan kausa. Prepared na. Kamatayon sa eternal death nga bayad sa mga sala ni Adan o sa nahimo nimong personal nga mga sala. Humana ang eternal death, bayad na. Pagkabalaan, nanana sa kang Christ, prepared na. O ang eternal life nga dapat maanaa sa mupuyo didto puhon. Naana, gisulod kini niya nga sa kupa. Kining tanan nga mga gift, gisulod niya sa kupa. O mahimo natong tawgon kana nga kupa sa kaluwasan. Mao kini ang gisulti nga makita sa Salmo 116 verse 13. Dawaton ko ang kupa sa kaluwasan o pagasangpiton ko ang ngalan ni Hiuba. Busa, kupa di ay ang kaluwasan nga gipuno sa tanang gikinahanglan para kamaluwas. Og kining nga butang, humana na andam. Unsa may da buhaton para makabato niini? Siyempre, sama kang David, dawaton ko ang kupa sa kaluwasan. Unsay paagi sa pagdawat niini? Walay lain, pinaagi sa pagtuo. Makatuo ba kita sa atong kaugalingon aron makadawat niini? Dili og dili gayod. Juan 6:44, walay tao nga makaduol kanako gawas ko ng amahan nga nagsugo kanako magadala kaniya. Dunay libro mga kaigsunan nga Faith Alone. Sa January 29, atong mabasa dito nag-ingon, God must give us faith for we cannot believe on our own. So aron ta maluwas, pinaagi sa pagtuog, makadawat niya ng kupa sa kaluwasan, ang Diyos rapod ang maghatag nimog pagtuo nga makadawat kaniini. Busa ang Diyos muhatag og pagtuo sa matag tawo aron sila makatuo, kay buhat sa Diyos nga kita mutuo, nga mabasa sa Juan 6:29, si Jesus mitubag og mingon kanila, kini mo ang buhat sa Diyos nga kamo managtuo kaniya nga iyang gisugo. Buhat sa Diyos nga mutuo ta kang Jesus. Busa ang pagtuo, walay sala nga kinabuhi, kinabuhi nga hingpit nga nakatuman sa kasuguan, kamatayon nga bayad sa sala o eternal death, kabalaan, kinabuhing dayon o eternal life, dili haguanan sa tao. Usbon ko, ang pagtuo, walay sala nga kinabuhi o kinabuhing hingpit nga nakatuman sa kasuguan, kamatayon nga bayad sa sala o eternal death, ang pagkabalaan, ang ikalima kinabuhing dayon o eternal life, dili haguanan sa tao, kundili mga gasa sa Diyos alang sa tao. Maingon sa creation nga atong nabatunan nga walay atong gikatampo, mausab sa redemption, walay atong gikatampo. Nothing in my hand I bring,
simply to thy cross I cling. Kining tanan, mga libreng gasa. Daghan sa mga tao nag-awit nining awita. Nothing in my hand I bring, simply to thy cross I cling. Pero, nagdala sila sa ilang kaugalingong hinaguan, sa ilang kaugalingong pagkamatarong, nga dawaton sila sa Dios, apan dili kinimao. Ang gusto sa Dios, dawaton nimo ang kupa, nga gipuno na. Full and free, like creation, so also as redemption. Nothing in my hand I bring, simply to thy cross I cling. Sa pag-celebrate nila sa creation, doon na ba'y dala si Adan? Nothing in his hand he bring. Or nothing in his hand he brought to Christ. Just he received all everything God had made. Sa redemption usab, mao sa gihapon, we have nothing to bring. We are just going to receive everything. Kining tanan, libreng gasa, creation and redemption. Maingon nga ang creation natapos sa ikapito kaadlaw, mausab sa redemption natapos sa ikapito kaadlaw. Sa pagkakaron ang ikapitong adlaw, maoy celebration sa memorial of creation og sa redemption. Bali, nadubli ang kalipay nga dapat maanaa sa adlaw ng igpapahulay. Wala kita gisugo nga magbantay sa igpapahulay kay obligasyon alang sa kaluwasan. Kundili nagbantay niini ingon nga kasuulugan sa libreng kaluwasan. Ang naningkamot sa pagbantay kay obligasyon aron luwason, walay kalipay sa adlaw ng igpapahulay. Apan sa tanang na nagdawat kang Hesus, nagdawat sa kupa sa kaluwasan, makaingon, "This is the day that the Lord hath made. We will rejoice and be glad in it." Salmo 118, versikulo 24, osbon ko, "Kini mawang adlaw nga gibuhat ni Hyuba, niini managmaya ug managkalipay kita." Beautiful words, wonderful words.